Say no to self-destruction. Talking about self-destruction, mura ba siya common na kaysa sa atong society? Daghan kayo sa mga katauhan nga nagmahay silang kinabuhi sa panahon nga nana sila sa mga prisuhan, nana sa mga DSWDs, nasa mga orphanage, sa time nga mudawat na sila mga consequences sa ilang mga wrong nga mga activities. And para nato ginahinay-hinay o guba sa tao iyang kinabuhi sa iyang bisyo, sa iyang di mao nga mga influence ug sa uban pang dili mao nga mga butang. But this morning, naay lahi nga atake si Satan sa pag-destroy si mong self. Naay lahi nga strategy atong kaaway ug siguro dili ka aware pero ginahinay og guba karon sa kaaway ang imong kinabuhi, imong pamilya, even ang imong entire future. Now, importante ang proper self-image. Daghan sa itong mga teens, mga young teens, at mga young professionals ang nagsuffer sa poor nga self-image. Para sa ila, dali kayo ang pag-destroy silang kagulingon. And gani isa sa problema sa atong community, sa atong society, ang poor, low self-esteem sa mga katauhan. Ang atong gadget, technologies, even ang atong mga activities sa kalibutan, para sa tao murag pag-enjoy na sa atong life, pero actually, usa na ka trap ni Satan sa atong emotion. Daghan sa mga pamatanon ang natrap sa dili mao nga mga hobbies, sports, hilig silang kinabuhi. To the point nga grabe sila ka negative. Isa sa mga major nga problem karon sa atong kalibutan, depression. Daghan kay sa mga batanon ang na-depressed, down kay sila emotionally. Abi nimo, millions and even billions ang gastos sa mga companies sa pag-invite og mga powerful nga mga speakers sa pag-motivate lang sa ilang mga employees. Yes, inana ka in demand ning butanga. Og isa sa mga example sa mga poor self-image nga pagtan-aw nato sa atong kagulingon, usually if ang tao moingon, I'm not good. Dili ko kamao ni butanga, dili ko maayo, dili ko qualified, I'm not talented, I'm not skilled. Nakoy bad nga history, nakoy dagko nga mga failures sa akong past. And therefore, okay lang nga dili ko nila i-accept. Okay lang nga i-reject ko sa tao. Kay dili ko perfect nga pagkatao. Gikan ko sa broken family, therefore, inani akong life. Walay i-expect ang tao, gikan nako, kay gikan lang ko sa pobre nga pamilya. Okay lang daog-daogon ko, kay wa ko'y naabtan sa education. Kanang tanan nga negative nga hunahuna sa tao, maunay nagaguba sa imong present nga situation, maunay hinihinay nagaguba sa atong family, sa atong relationship, and even maunay nagaguba sa imong future nga nindot unta nga giandam sa Dios para nimo. And ug ang common nga result niya na abi nimo, tungod sa atong wrong nga mga perspective, wrong thoughts nga gina-entertain, muhatod na to na sa mga wrong decisions. Di na mao atong mga plano. Ang good plan unta nato sa atong family maguba na sa. Di mao nga career atong mapili. Di mao na nga mga long-term plans. So kung di mao atong long-term nga plans, muratag nagtukod og kagulingong cage sa atong future. Importante ang wisdom sa paghimog plan in the future. Kay kung di mao imong plano sa unahan, sayang imong effort sa pagtukod sa imong future. Pero kung sakto imong dream in the future, every step, single step sa imong pagpaningkamot usana kabahandi katumanan sa imong damgo. Ang tao nga ubos kay tan-aw sa iyang kagulingon, dali kayo madesperado sa iyang kinabuhi. Hopeless, walay self-confidence. Wa na siya pakialam unsa iyang maabtan in the future. Dali ang tao mamahala og desisyon. Kana bahala na lang ni. Okay lang na sa. Wa na kay pakialam sa mga consequences in the future.
Kay para nimo low na kayo imo ang kinabuhi. Wa na kay peace, wa na kay security. Mo nang para nimo bahala na lang ang tanan. Wa na kay love sa imong kaugalingon, wa na kay love pud sa ubang butang, dali ka ma-discourage. Mawad-an kag potential sa pag-improve sa imong kaugalingon ug tan-aw nimo sa ubang tawo usab, ubos. Giunsa nimong tan-aw imong kaugalingon inana pud ka mo tan-aw actually sa uban. Dali ang tao ma-depress, mawala ilang kumpiyansa, ug dali ka mo-withdraw sa mga social activities. Mas piliu niyo mag-isolate kaysa makig-fellowship kanila, makig-fellowship ka, wa man kay share gihapon nga mga nindot nga butang about yourself, mas piliun pa nimo mag-inusara. And you know, isa na siya sa mga manifestation nga na something wrong sa atong inner being. Abi nimo si Satan ang ginaatake niya, isa ug maayo ang atong emotion. Too much emotion, dangerous na siya sa usa ka tawo. For God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. So dili intention sa Ginoo mahimong defeated imong mindsetting. Dili gusto sa Ginoo, dili siya happy magtan-aw sa imong life nga gina-claim nimo nga Christian ka, gina-claim nimo nga anak ka niya, pero nagkinabuhi ka nga murabag pilde. Dili niya intention nga mahimong hopeless imong life. Gani ingon siya gitagaan kanyag spirit of love and of a sound mind. Ang tao nga anak sa Dios nagkinabuhi gyud sa presensya sa Dios iyang kinabuhi, dunay kalipay, kalinaw ug kadasig. Ang kinabuhing Kristohanon dili perfect, pero sa atong mga imperfections diha ta magpabiling lig-on. Wala naggaranti ang Dios og usa ka kinabuhi nga hayahay, wala sa naggaranti kinabuhi nga hatag tanan nimong gusto. Naggarantiya sa kinabuhi nun nga lig-on taliwala sa problema, malinawon taliwala sa kagubot, madaugon taliwala sa mga pag-atakis kaaway. Muna ang mga Bible characters from the Old Testament to sa New Testament, gamay ra kay ang mga tao nga naa sa tag-as nga posisyon. Pila lang, King David, King Solomon, the rest, mananagat, panday, mga gireject sa society, mga tao nga walay grado, ultimo lang nga mga tao, dili dato walay naabtan. Pero dato kayo atubangan sa Dios ug nahimong malipayon sa ilahang kinabuhi. Once magkinabuhi ka sa kabubuton sa Dios, naa ka sa pinaka safety nga dapit. Naa ka sa pinaka secure nga lugar, naa ka sa pinaka well provided nga area sa imong kinabuhi. Ang lugar nga naa in line sa will sa Ginoo. Now si Christ ningon siya sa Matthew 22:38 to 39. This is the first and great commandment. Again, ang akong basahon karon ang greatest commandment nga gihatag ni Christ. Ingon siya sa 39. Ingon niya ang greatest commandment, love the Lord your God with all your heart, soul, and mind. And the second greatest commandment, 39, you shall love your neighbor as yourself. Abi nimo, ang ma-focus na to dinhi ang pag-love lang sa neighbor. Pero kahibalo ba ka, before ka ka-love sa ubang tao, una sa nimong i-love imong kaugalingon. Dili ni selfish nga love, samas gitudlo sa secular. You cannot love other people if in the first place you are hating yourself. So kung giunsa niyo pagtan-aw imong kaugalingon, inana pud ka mo tan-aw sa ubang tao. Dili problema kung i-love nimo imong kaugalingon as long in line na siya sa biblical nga standard. Ang pag-love sa imong self, it means nga imong gitagaan og proper nga self-image ba imong kaugalingon ba? Dili ka self-defeated ba? Wa ka nagunahuna og mga butang nga dautan or negative sa imong kaugalingon. Imong giatiman imong kaugalingon sama sa pag-atiman sa Dios diha nimo.
Muna pag-love sa imong kaugalingon. And once dili nimo na masabtan unsa ka, lisod pod i-deal sa ubang tao. Muna lisod i-love ang ubang tao kung una sa tanan, wala nimo gi-love imong kaugalingon. And dili nimo ma-love imong kaugalingon hangtod nga dili nimo ma-receive ang love gyud sa Dios sa imong kinabuhi. Kay una tang matudluan sa gugma sa Dios kung natay personal gyud nga experience sa iyahang gugma. Munang bisag unsaog sagit sa tao diha sa dalan, asa nang gugma? Numdumos kanta, where is the love? Para nila ang solusyon sa war sa Middle East, love. Ang solusyon mahunong ang mga street children, love. Ang solusyon wa ni mga broken families, love. Everything, everywhere ginasagit ang love. Pero nganong ang tao sige tudlo aware about love? In fact, grabe kayo ka-emotional ang tao sa tibuok kalibutan. Natay Valentine's Day that talks about love. Nay Mother's Day, love. Nay Father's Day, love. Grabe ang education sa kalibutan about love, pero nganong gubot ang kalibutan? It is because lahi ang love standard sa secular ug ang love nga gikan gyud sa Dios. Ang gugma nga gikan sa Dios mao ni mo unite, mo lig-on, mohatag og kalinaw. Pero ang love sa secular tangman ra ni sa atong hunahuna. Dili gini kasaligan nga mahimong foundation sa ato ang kinabuhi. Munang dapat nimo ma-experience ang gugma sa Dios aron masabtan nimo unsaon pod ang paghigugma sa uban. Now, first, to develop a healthy self-concept, we must embrace the value we have in God's sight. Dapat, aron mahimo tang positibo sa atong hunahuna, dapat nimong masabtan kinsa day ka atubangan sa Dios. Kinsa day ka atubangan sa Dios tinuod. Nauna sa tanan, givalue ka sa Ginoo tungod kay gibuhat kaniya according sa iyahang image. Open your Bibles. Genesis 1:27. Genesis 1:27. So God created man in His own image. In the image of God, He created him, male and female, He created them. Now what does it mean to be created in the image of God? Pasabot ba nga atong God nay moreno nga God, nay puti nga God, nay God nga sakto lag size, nay God nga average or large? Ingon sa gihimo daw ta sumala sa hulagway sa Dios. Now dili ni physical nga image, isa ni ka spiritual nga image. God is a spirit, munang natay spirit being. God is eternal, munang natay eternal soul. The God of justice, it talks about good and bad, munang natay standard of morality sa atong kinabuhi. Kabalo taon say good, kabalo taon say bad. God is the source of knowledge, munang natay intellect. Naay emotion natong God, munang napud tay pagbati. Naay personal will ang God, munang napud tay personal will. Ang image nga gihimo sa Dios nato may tungod di sa iyahang karakter. Munang nay something part sa tong life nga kita lang ang makasabot gyud sa Dios. Ang hayop dili kasabot sa Dios. Di ma-express sa Dios iyang mercy, iyang love sa mga hayop. Dili kasabot ang hayop nga gilove siya sa Father. Di kasabot ang hayop nga gipakamatyan sa ni Christ. Di kasabot ang mga kahoy, ang mga planets, ang mga stars, galaxies, everything except lang sa tao. Kay ang tao natay human soul, natay spirit, ug tungod niya na mo nay channel nga ma-communicate sa Dios ang iyang will direkta ngadto sa imong kasing-kasing. Tungod sa imong kalag nasabtan nimo nga ikaw nagkinahanglan og Dios. Mo feel kag love, nakay kaalam, nakay personal will, nakay memory, makonsensya ka, mo feel kag joy, mo feel kag sadness. Tanan na sa gift na gikan sa image sa Dios. Ma-imagine nimo kung gihimo ka sa Dios nga mananap, unsa ka kang mananapa? Basig isa kas mga bunhok. Basin isa kas mga tungaw. Bless ka kay isa ka katawo.
ug ingon ng Ginoo, usa ka masterpiece. Sa tanang gibuhat sa Dios, ang tao mo'y pinaka-special. And therefore, deserving lang imong kaugalingon nga i-treat po nimo nga special. Tanawa ang gingon ni Christ sa Matthew 10:29 to 31. Ingon ni Christ, "Are not 2 sparrows sold for a copper coin, and not one of them falls to the ground apart from your Father's will?" 30. "But the very hairs of your head are all numbered. Do not fear, therefore, you are of more value than many sparrows." Unsa man ning sparrow? Mga langgam nga gagmay. Sa atong time, mura ni silag mga guriyon, kanang mga brown nga langgam nga sabaan kis pusti, manuksok sa atong kisame, magsalag des kisame, mga sparrows. Abi nimo kung tan-aw nimo sila mga ordinary ra kay na sila nga creature. Ingon ang Ginoo, si Jesus Christ nag-ingon ani. Ingon siya, walay usa ka langgam nga matagak sa yuta or mamatay nga wala nahibaluan sa amahan. Nonsense. Nonsense kung imo pang iphon pila ka buk langgam na nga matay tibok adlaw. Nonsense imo pang tagaag pagpakabana ang mga gagmay king binuhat. Pero ang point din ni Christ, kung atong Heavenly Father nagpakabana sa bisan sa mga ordinary kanyang creature, bisan iya pang ihap ang tanang mga langgam nga nangamatay, kung bisan sa mga simple nga mga butang o ordinary nga mga panghitabo, nagpakabana ang atong amahan sa langit, how much more sa iyahang mga kaanakan. Amen? Muni point din ni Christ. Ingon din si Christ sa verse 31, "Do not fear, you are of more value than many sparrows." Labaw pa ka sa mga guriyon, labaw pa ka sa mga mananap, labaw pa ka sa universe. Ingon ni Christ, bisag maangkon sa tao ang tanang butang sa kalibutan, iyang kalag maimperno, walay pulos ang tanan. So dili ikabaylo ang imong kalag, bisan ang tibuk butang sa kalibutan. Ingon ang Psalms chapter 8, ingon ni David, "Lord, gi-consider na ko ang heavens," nag-refer na sa outer space, nag-refer na sa universe, galaxies, Milky Ways, tanang billion or trillions of stars sa universe. Gi-consider na ni David, ingon si David, "Lord, nganong sa kadako sa imong creation, nganong mas concern magyud ka sa gamay kay nimong binuhat ang tao." Ni something interesting gid kayo sa kinabuhi sa tao. Ang Dios lang gimaka-explain niya na, pero according sa iyang pulong, tungod kay naay something nimo nga gikan sa Dios, ug mao na ang imong spiritual image. Buhi ka nga kalag. Regardless imong status, physically, dato, pobre, inila, dili, tigulang, or bata, the same tag kalag atubangan sa Dios. Walay buhi, walay pobre, walay masakiton nga kalag, precious ta tanan nga souls atubangan sa Dios. And therefore, nagpakabana gyud sag maayo nimo. Isa ka butang nga ma-proof nato nga grabe ka love ta sa Dios, Romans 5:8. Ingon ni Paul, "But God demonstrates His own love toward us, in that while we were still sinners, Christ died for us." Namatay si Christ tungod nimo, tungod nako, tungod natong tanan. Wala ta niya pakamatli tungod kay lovable ta nga mga tao. Wa ta niya pakamatli tungod kay perfect ta nga mga tao. Wa ta niya pakamatli tungod kay nay something nga makuha sa gikan nato, or talented, gwapa, gwapo, everything. Ingon sa namatay sa nato tungod kay kita makasasala. Something nga murabag irony kay tanan, unsay makuha sa Dios kung iyatang daginuton nga kita mismo makasasala man. Pero according sa iyang love, tungod sa gugma sa Dios, sa panahon nga makasasala patang tanan, wala patas Ginoo, gihigugma gipakamatyan ta sa Dios. How much more karon nga nadawat na nato si Christ sa atong kinabuhi. Amen. Muni point din ni Christ, kung gilabtan niya nga makasasala pa ta, how much more karon nga giluwas ta sa Ginoo diha sa iyang grasya, dili sa atong kaugalingong abilidad,
Dili sa tong relihiyon, sa grasya lang sa Dios. Now, si Lucifer, isa sa mga archangel sa atong Ginoo. Sa time nga ni-rebuildi si Lucifer, that time, sa pa siya'y sala, gitawag pa siya Lucifer. It means son of the morning. Sa diyang gusto ni Lucifer musaka sa langit, maghimog iyang trono, labuan ang Dios, dito mipasok ang pride sa kasing-kasing ni Lucifer. Gitagak siya sa Ginoo uban ang mga angels nga gilid ni Lucifer. Gitagak sila sa kalibutan. Munang daghan kayong mga demons karon sa kalibutan. Pagkatagak nila, pagkasala nila, wala gyud nasud sa hunahuna sa Dios nga tagaan pa silag second chance. Wa siya ningon, munaog ko sa kalibutan, luwason ako ni mga anghela. Naay valid nga reason ang Ginoo ni ana. Pero si Adan ug si Eva, pagkasala nila sa Garden of Eden, pag-violate sa babae ug sa lalaki sa gidili nga prutas, diha ang tao nakasala, ang tao nahilayo sa Dios, nahinukman sa impierno. Pero lahi sa mga angels, ninaog dayon si Christ sa yuta, nagpalansang sa kinabuhi dito sa cross para luwason ang tanang tao nga nakasala. Gitagaan niya second chance ang tao. Ngano kang wa niya buhatan na sa mga angels, pero ang tao nakasala gitagaan niya another chance. Higalegsoon ang Dios na ginasayod niya na say divine nga reason, base siyang hustisya o siyang pagkabalaan. Pero dinhi pa lang nga bahin, enough na nga ma-realize nato nga nagi something special kayo sa atong kinabuhi, nga gusto gid sa Dios nga ma-reconcile tagbalik niya. Gusto gid niya imong kinabuhi mahibalik gyud sa iyahang sabakan. Muna ingon ang John 1:12. Tanawa ang John 1:12. But as many as receive Him, si Jesus Christ, to them gave He the right to become children of God, to those who believe in His name. Ngano kaha? Abi nimo kani nga verse, ingon ni tanang midawat ni Christ, tanang mituo ni Jesus Christ, nga iyang personal Savior, gihimo siyang anak. Kini proof nga dili relihiyon ang makaluwas sa atong kalag. Dili ni nga church, dili ako samot na. Gawas lang yun ni Jesus Christ. Ang tanang midawat ni Christ sa iyang kinabuhi, tanang mituo ni Christ nga siyang personal Savior, ang Son of God, siya gihimong anak. Assurance ni siya sa eternity, kung anak na ka sa Dios, muuli ka kung asa nagpuyo imong amahan. Nagpuyo siya sa langit. Muna ang tanang nakadawat ni Christ, gihimong anak sa Dios, ug nani assurance kapuhon didto sa eternity. Pero nganong power ang gibutang gamit niya? Actually sa tong King James, power. Sa New King James, right. Sa tanang midawat ni Christ, gitagaan kag katungod. Sa King James, gitagaan kag kagahom. Authority nga mahimo kang anak sa Dios. Dapat niyong masabtan. Nga pinaka-importante nga butang nga na-receive nimo sa imong kinabuhi dinhi sa yuta, dili tong recognition sa company nimo, dili ang recognition sa pinakataas dako mahalon nga university, dili ang pinakataas nga pagpakpak sa tao ug sa imtablado, kundi sa panahon nga gihimo kang anak sa Dios. Kaya ang tanang anak sa Dios manununod sa tanang butang sa amahan. Muna ingon ni Christ, kay anak naman kaniya, pwede ka mangayo sa tanang butang. Pero doon nalay mga butang nga pwede ihatag sa amahan nimo. Tud kay anak na ka sa Dios, pwede ka mo cast out sa tanang mga evil forces sa pangalan ni Jesus Christ. Ug tungod kay anak na ka sa Dios, doon na nay dapit nga giandam sa dito sa langit. Muna ingon si Christ, muadto ko sa amahan, mag-andam kog dapit para ninyo. Dako kayo nga privilege kung mahimo kang anak sa Dios. Ug dapat nimo nang masabtan yun.
Now dinhi sa 1 John 4:17 nay lahi nga pagtan-aw sa Dios dinhi nato. 1 John 4:17, love has been perfected among us in this, that we may have boldness in the day of judgment ni sa pagbalik ni Christ, because as He, kinsaning He? Si Jesus Christ. Because as Jesus is, or as Jesus is, so are we in this world. Paminaw mayo. Kung kinsa daw si Christ dinhis kalibutan, or atubangan sa Dios, ingon ana pud ta dinhi sa kalibutan. Sa tanang naka-receive na ni Jesus Christ, nausab na gyud ka spiritually. Regardless mong physical nga status, walay nausab nato. Pero spiritually, naagi ni shine sa imong spiritual nature. Nagi nabag-o nimo nga nahimo nang nausab ang pagtan-aw sa Father sa imong life. Si Christ ang tag-iya sa eternal life, and that is why we have His eternal life. Kung unsa si Christ, unsay naa ni Christ, daapod na nato ang ubang butang. Si Jesus Christ na siya'y intimate o close nga relationship with the Father, muna nga napod tay close o intimate nga relationship sa Father tungod ni Christ. Si Jesus Christ perfect, righteous at ubangan sa iyang Father. Munang kita pod gi-consider pod ta nga perfect o righteous at ubangan sa Father. Now tuguti ko sa pag-explain nini kadali. Sa cross ni Christ, sa panahon nga nagdupa si Christ sa cross, siya ang nahimong offering sa atong mga sala. Sa time nga si Christ nagdupa sa cross, ang kamatayon ni Christ sa cross motoy pag-picture out sa tanan natong sala from past, present, ngadto sa future. Ang tanan natong sala nga nahimo sa Dios giangkon tanan ni Christ sa cross. Now, ingon ang Hebrews 9:22 nga dapat mapasaylo atong sala o mapasaylo ng ato sala kung dunay blood gikan sa precious kayo nga life. Munang si Christ lang ang qualified ilansang gyud sa cross. Wa nay lain. Sa time nga si Christ nagdupa sa cross, ang pagtan-aw sa Father nato, instead nga makita ta sa Father ang atong mga sala, atong imperfections, ang atong pagkakondem, ang makita sa Father ang blood na sa iyang anak nga si Jesus didto sa cross. So ang status nato, kita as a sinner, si Christ as the righteous one, ug ang Father dito sa taas. Inigtan-aw sa Father din hinato, di niya makita atong mga sala, kay makita niya ang blood sa iyang anak nga si Christ nga nagbayad sa tanan natong mga sala. So sa pikas picture, instead nga makita sa Father atong unrighteousness, atong imperfections, makita niya ang righteousness ug ang perfection ni Christ sa cross. Mao nang gihimo taniyang anak, kay ang tanan natong mga sala gipakamatyan, gibayaran na ni Christ sa cross. Ang atong pagka-imperno in the future, giangko na ni Christ ang atong pagka-imperno dito sa cross. Ang atong pagkahinukman, giangko ni Christ ang pagkahinukman sa cross. Ang atong kanabang pagdawat sa kapungot sa Dios, giangkon tanan ni Christ ang kapungot sa Dios sa cross. Mo nang wa na tay ang kunon nga eternal punishment in the future, kay giangko ni Christ ang tanang eternal punishment nato sa cross. Ug moipikto na sa at the moment of your repentance and faith in the Lord Jesus Christ. Inigdawat gini mo ni Christ by faith, moipikto tong tanan. So kung giunsa pagtan-aw sa Father si Christ, giinana pud ta niya pagtan-aw. Muna ingon ang verse, kung kinsa si Christ before the Father, inana pud ta pagtan-aw sa Father. Wa ta niya tan-awa nga kaaway, wa ta niya tan-awa nga mga imperfect, gitan-aw niya ang perfect sacrifice in behalf sa atong mga sala.
Munang sa Old Testament, mag-offer sila lamb, karnero, ug moto'y tan-awon sa Dios ang ilang offering, kung ilang offering perfect, and then ma-cover ilang sins anang tuiga. Kung muhalad sila masakiton nga karnero, ma-disqualified ang offering, dili mapasaylo ilang mga sala. Pag abot ni Christ, si Christ ang nahimong final offering sa atong mga sala. Di na karnero, iyang life gid ang gi-offer. Ang issue, dili kung perfect, ha? Ang question, perfect ba ang atong sacrifice? Perfect ba si Christ? Yes. Muna nahimot ang perfect in the sight of the Father. Perfect ba o righteous ba ang sacrifice ni Christ? Yes. Righteous po ta tubangan sa Father. Muna nga di nata silutan pa sa eternal punishment, kay tanang eternal punishment na to giangko na tanan ni Christ sa cross. Ug muipikto na siya, again, inigdawat gyud nimo ni Jesus Christ as your Lord and personal Savior. Pastor John, makasala man gihapon ko. Daily. Now, ang sala sa usa ka dili anak sa Dios ug ang sala sa anak sa Dios lahi na. Timan-i. Ang sala sa dili pa anak ni Jesus sa Dios subject na sa eternal punishment. Ang sala sa usa ka anak na sa Dios subject na sa discipline. Wa nay punishment, kay ang punishment tuwa na giangkon tanan ni Christ. Ang discipline dili na punishment. Ang punishment out of judgment, out of wrath na siya kapungot. Ang discipline out of love. Parents, ayaw disiplinaha inyong bata for 10 years. Ayaw badlunga sa iyang sala. Ayaw pilpila iyang kamot. Ayaw badlunga, ayaw pasabta unsay sakto unsay dili, patuyangi siya tanan for 10 years. Nag-abot og 10 years, ikaw mismo ang magmahay sa imong gibuhat. Mura kang nagbuhi og usa ka monster sa imong balay. Mahimo pa ng problema di lang sa imong balay, apil sa komunidad, bisan pa sa Pilipinas. Worst ang tao kung dili madisiplin. Muna nga ang parent nga modisiplina sa iyang bata, love niya iyang bata. As long as it is out of love nga discipline. Kung di ka disiplinahon sa Dios, pasaylo ako, pero wala ka higugmaa sa Dios. Pero tanang anak niya iyang gidisiplin. Gidisiplina sa Dios tanan niyang anak. Munang part sa atong Christian life ang mga painful situations, ang mga kasakit. Kaysa at mga pagdisiplina niya sa atong kinabuhi, diha ta nakat-on og maayo. Diha ta natudluan og maayo. Ug sultihan ti ka, ang dagko nga mga turning points sa atong kinabuhi sa panahon nga naakas grabe yung kasakit. Di ka matransform hangtod di ka pabugatan. Di ka mo decide sa dagko nga desisyon para sa Dios hangtod di ni ma-feel ang pain. Basa na mga testimony sa mga best nga mga novel writers. Ang mga powerful nga mga testimonies, dili man tong gidato silang maayo, nahimo silang billionaire, nahimo silang nani. Ang powerful nga mga testimonies, katong taliwala sa grabing kasakit ilang giagian, pero nagpabilin silang lig-on ug nahimo gihapong successful. Mo ni powerful nga mga testimonies. Again, dili ka ma-mold, di ka ma-transform, di ka ma-change, dili ka ma-purify, dili ka ma-restore, dili ka mabag-o hangtod dili ka disiplinahon gyud sa Dios. Sugotag sa dili, ato yung i-embrace ang iyahang discipline. Number 2. Duha lang akong points. So we must replace our negative thoughts with truthful thoughts. Mga butang na tinuod. Aron makuwala ang atong mga negative nga mga thoughts, ang atong negative o di mao manggod nga panghuna-huna,
mao ni nagag-destroy sa atong kinabuhi. So aron nga mawala ni atong negative thoughts, pulihan nato nig mga thoughts nga tinuod. Take note ha. Ayaw pulihig positive thoughts lang imong negative nga thoughts. Dali kay mangitag positive nga thoughts. Dali kay search sa Google ang mga positive nga thoughts. Bisan si Satan muhatag siyag positive nga thoughts. Mumotivate si Satan bisan sa di mao nato nga mga plano. So ang pinaka-the best nga mapulihan atong negative thoughts, pulihan ni sa mga butang or pulong nga mga tinuod yun. Before na ko i-expound, basaw na tong ingon ni Solomon sa Proverbs 23:7. Proverbs 23:7, for as he thinks in his heart, so is he. Unsay imong gihuna-huna sa imong kasing-kasing, sa imong huna-huna, ingon ana pud ka gyud eventually. If you think negatively, you will be a negative person. Kung negatibo tan-aw nimo sa kaugalingon, negative jud ka. Tanang mga opportunities imong dawaton pero negative gihapon ka. If you think you are a failure, you will fail. If you think you are successful, then you will be a success. Unsay na sa atong hunahuna, mo na atong ma-feel, mo na atong i-action, mo na mahimo natong habit, mo na mahimo natong kinabuhi. Tanan nagsugod sa thoughts. Hunahuna. Now, according sa study, sa survey sa mga doctors and psychologists, ingon sila, every single minute sa atong life daw, daghan kay tag thoughts nga mahuna-hunaan. Og kung ihapon pila ka book words ang atong nahuna-hunaan sa mga thoughts within 1 minute, mo total daw na siya or mo average na siya 1,300 ka mga words. Minute, bisag wa nimo gisulti. Tanang nasud si mong hunahuna nga mga words in just 1 minute, mo average nag 1,300, 1 minute lang. So in just 1 minute, kung 1,300 ka mga negative words ang imong gi-influence sa imong kaugalingon, tanawa unsa? Yun sa nato pagguba atong kinabuhi. 1 minute lang na siya. How about 1 hour? How about 1 day? Dagan sa mga tao nga na-slave, nag-suffer sila sa mga wrong thoughts for 1 month, for 6 months, for 1 year, and even years until now. Pila ka mga negative thoughts na ang naga-torture sa ato ang emotion. According sa study si Dr. Albert Ellis, mo disagree siya para niya tanang negative thoughts sa atong mind, tanan na sa dili halos daw ana dili tinuod. Ug isa sa mga negative thoughts sa atong mind nga nagailad og maayo nato, isa ni siya, I need to be loved by everyone. Ang tao gi-design para i-love ug mo-love. Isa sa need sa tao, yes, ang feeling, sense of being loved, being cared, being valued. O yes, isa na sa atong mga need. But not to the point nga mahimo ng driving force sa imong life. Muna ang tao halos muambak na lang sa bisan unsa nga mga activities just to gain that love from that person. Gusto niya na siya mga friends nga mo alalay niya, ma-feeling valued siya, sulod siya sa mga barkada, bahala nag-wrong influence. Para lang ma-feel niya nga na-love niya, sige, mo join na lang siya ng butanga para naay mag-value niya. Abi nimo, musugot kag sa dili, the only person nga makaprovide nimo anang sense of love, acceptance, ang Ginoong Hesus ra gyud. Once pangitaw nimo na sa kalibutan, ma-frustrate lang gyud ka. Kanang ka-experience mo sa kog barkada, ma-feel nimo ang care, ma-feel nimo ang value for the meantime. Pero kulang gihapon. Relationships, ma-feel nimo ang love, ma-feel nimo ang care, useless gihapon, kulang gihapon.
pagminyo, na feel nimo ang love, nimo mo vows, pero in the middle sa yung marriage, kulang gihapon. Nanay mga bata, basta na kay mga bata, ma-feel na nimong love. Nanay mga bata sa panimalay, kulang gihapon. Kaning kalibutan na, di ni ka-provide yung genuine nga love. Ang tao na kinahanglan og love, ayaw pangitaas kalibutan, duol sa source sa love, ang Dios. Another thing, I must be totally competent in every situation. Feeling nato tanan lumba, tanan race, tanan competition. Kanang thinking ba nga, labuan ako ni siya. Dapat mas hawd ko niya. Unsay naa niya, napod ko. Dapat mas ilado ko. Dapat mas taas ko. Dapat mas inani ko. Isa na katrap sa atong spiritual mind. Dili nimo tanan labuan tanang tao. Nagi realidad nga dapat nimo dawaton, na ay daghang mas maayo pa nimo. O ngano gina-insertan ta ni Satan aning klase nga mindsetting tungod kay muni cause of frustration. Muni cause of frustration ang achievement ka para mo nimo nindot na pag-abot sa usa ka close friend, discourage nun ka. Ikaw nindot na kay nimo imong accomplishment pero sa uban kulang gihapon. Kasi mitabo frustration. And then isa pa, when I sin, God does not love me anymore. Kung makasala ko, mawala ng love sa Dios nako. Isa ni sa mga negative thoughts nga nagabalik-balik sa ato kinabuhi. Now, tan-aw na to, church, again, dili tanang positive thoughts, tinuod nga mga thoughts. Kasagarang pag-ilad ni Satan sa atong kinabuhi, mga positibo nga mga butang kunuhay. Chocolates ang iyang gina-feed nimo una, aron musikag sunod-sunod niya. Sa panahon nga nahubog na kas chocolates, didto ng poison. Now, ayog punay mo hunahuna sa mga positive lang nga mga thoughts. Punay mo hunahuna sa tinuod gyud nga prinsipyo sa kinabuhi. Daghag mga powerful nga mga speakers, daghag mga powerful kayo nga mga secular nga mga lecturers, kaagi man sa kog seminar sa mga business, networking. Sultihan ta mo daghan kay powerful nga mga speakers. Gingon og powerful kay mo transform gid sila kinabuhi. Nasa tumoy silang dila, mabag-o gyud ka. Kuyaw kayo mo motivate. Pero dili tanang powerful nga speakers motivated sa kamatuoran. Again, dali kay mangitag positive nga thoughts. Dali gyud. Bisan ang Church of Satan makahatag og mga positive nga thoughts. Pwede ka i-motivate ni Satan sa di mao nimo nga hunahuna og mga plano. Dili tanang positibo iya sa Ginoo. So atong i-replace atong negative thoughts sa principle gyud sa Bible. For example daw, ang kalibutan mo ingon, you can do it. Kaya nimo na. Positive na paminawon, di ba? Ma-down ka. Kaya nimo na ingon ang usa ka speaker. O kabalo ka unsa na nga content, kaya nimo na, bisag wala ka nani, kaya nimo na, kaya nimo ni. Wa ka na kinahanglan pag ubang tao, wa ka na kinahanglan og Dios, unsay na nimo, kaya nimo na. Positive na paminawon, pero dili na kamatuoran. Unsay kamatuoran? Philippians 4:13, unsay ingon ni Paul? I can do all things through Christ di ay, dili sa imong kagulingon. Ingon ni Paul, who strengthens me. Ang biblical, ang kamaturan, dili nimo kaya gyud kung ikaw lang. Kaya sa Dios in behalf nimo. Ang kalibutan, no. Kaya lagi nimo na. Unsa pa ingos kalibutan? Love yourself first. Unaha sa higugmay mo kagulingon. Unya na ng Dios, makahulat man ang Dios. Makahulat man ang Sunday. Kadaghag Sunday, di mahutdag Sunday, pero kini nga okasyon, panagsalang ni. Kadaghag Sunday, muhulat rang Ginoo, makasabot rang Ginoo nimo. Pero sila, dili kasabot nimo kung mo absent ka. Unsay ingon sa Bible? Sa kalibutan, unaha sa imong kagulingon. Stress na kay kas trabaho. Tagaig-rest imong kinabuhi sa adlong Domingo. At imana unaha imong kagulingon. Positive, negative. Positive, pero dili na kamatuoran.
Ingon ng Bible, Matthew 22, 37 to 38. Jesus said to him, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind." 38. This is the first and great commandment. Wa nay mas labaw pa ani. Ang pinakadako nga sugo, unaha paghigugma gid ang Dios. Labaw pasta ng butang. So bisan nga atong positive thought, mo iniilad nato sa kamatuoran. Another thing, ingon ng kalibutan, eat, drink, and be merry. Hala kaon, tagbaw. Hala inom, tagbawa imong unod, pagkalipay. Para sa kalibutan, mo ni hinungdan nganong naningkamot ka. Para makakwarta ka. Aron tanan pwede niyo paliton, tanan pwede ang kunon, tanan magmalipayon ka. Positive, negative. Positive, kanindot ra paminawon, paminaw gud mog lecture may tungod ani. Dasig kay human. Murag para nimo tanan makita nimo ba kwarta. Pero dili ni maoy kamatuoran. Ingon ni Paul, 1 Corinthians 10:31. Therefore, whether you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God. Sa imong pagkaon, sa imong pag-inom, usta tanan nimong gibuhat, dili ni pagtagbaw sa imong kuglingon, himuan ni para ikahimaya sa Dios. Another thing, ingon ng kalibutan, gamita imong mga talents, imong skills para mo asenso ka. Di ba? Gamita imong talent para mo asenso ka. Gamita imong skills para mo asenso ka. Kabalo mo ang biblical 1 Peter 4:10. Unsa day purpose atong talent? Unsa day purpose atong skills? As each one has received gift, mo ni mo mga talent, skills, mga gifts na sa Ginoo, minister it to one another as good stewards of the manifold grace of God. Ang unang purpose nganong naka na nga talent, naka na nga gift, naka na nga skills para day pag-glorify sa Dios. Pag-serve sa ubang tao o pag-serve sa Dios. Pero ang secular word, no. Hayahay kayo sila. Gamita na para sa imong kagulingong kaayuhan. Inana ang kalibutan. Paminawon ni una, positive kina sa paminawon. Pero dili sa kamatuoran. Number 5, last one. Make your money and family your top priority. And then, God. Ang kalibutan mo ingon, well, i-secure sa iyong pamilya. I-secure sa iyong panginabuhi. Nya, Dios dayon. Ayaw sagdol sa Dios kung guba pa imong kinabuhi. Sultihan ka, di gid na matulid hangtod di ka modol sa Dios. Duol sa Ginoo kung mabawas-bawasan imong sala, di gid mubos atong sala hangtod dili ta moduol sa Dios. I-secure sa iyong pamilya, i-secure iyong panginabuhi. Kung secure na tanan, hala, duol sa Dios. Muna siya motivation sa kalibutan. Pero ang Bible nag-ingon, dili. Unaha ang Dios, Matthew 6:33, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kinsa nang these things? Family, relationship, money, career, health, future. Unahan ng Ginoo, siya bahala sa tanan nimong gikinahanglan. Abi nimo again, dili tanang positive nga thoughts healthy. Kay usahay ang pulong sa Ginoo sakit, painful. Usahay mo samad sa atong emotion. Pero kung mauning kamatuoran, muni mo hatag nimo kagawasan ug kabag-uhan. Tanaw ingon ni John, ingon ni Christ sa John 8:32. John 8:32, ingon ni Jesus Christ, and you shall know the truth, and the truth shall make you free. Ang reason nga nung bubos kitag tan-aw sa atong kinabuhi hangtod karon, tungod kay napriso ta sa atong kagulingon nga mga prinsipyo. Napriso ta sa atong kagulingon nga mga prinsipyo, panghuna-huna.
hangtod nga dili ka mo embrace, mo apply sa pulong sa Ginoo sa biblical principle, di gyud ka mahimong gawas nun. Magpabilin kang slave sa butang principle sa kalibutan, pero in the sight of God, you are still a prisoner of yourself. Hangtod di ka kagawas diha higaleg suon, di gyud ka kakita sa essence sa imuhang kinabuhi. Before ko mo end, sukad na dawat nimo si Christ, lahi na gyud ka spiritually. Dawata gid na nga realidad. Lahi na ka sa ubang tao. Lahi na ka sa average nga mga tao sa kalibutan. Nausab imong identity ug imong spiritual nga nature. Lahi na gyud ka sa imong old friends, sa imong old life. For example, ang usa ka langgam ibutang nimo na sulod sa aquarium nga puno og tubig. Komportable ang langgam dili? Malipayon siya dili? Dili. Kay iyang nature dili para ilawom sa tubig, para siya mulupad sa panganod. Ang isa ka isda, kuhaa siya sa aquarium, ibutang sa uga nga yuta. Komportable siya dili? Malipayon siya dili? Hinahinay pa siyang mamatay sama sa langgam. Karong nahimo na kang anak sa Dios, na usab na imong spiritual nature. Iya nakas Ginoo. Ug ang spiritual kingdom nga imong gipuy-an, ang gingharian na sa Dios. Lahi na imong mga spiritual needs. Mas nagkinahanglan na ka sa mga biblical principle, ug wa na ka nakinahanglan poison na ang prinsipyos kalibutan. So kung usa ka kaanak sa Dios, pero didto ka nagkinabuhi sa prinsipyos kalibutan nga dili ka taga didto, sama ka sa usa ka langgam nga gibutang sulob sa aquarium nga nay tubig. Sama ka sa isda nga gibutang sa uga nga yuta. Dili gyud ka komportable. Di gyud ka magmalipayon. Di gyud ka may mong successful. Mahimo lang kang frustrated kay dili ka taga diha. Balik ka na tong senaryo. Kuha ang isda, ibalik sa aquarium. Komportable na siya? Malipayon na siya. Kuha ang langgam sa di pa sa mamatay. Buhii, babaw sa kahoy. Taod-taod ana, mubalik na sa iyang paghuni ug mulupad na nga dunay kagawasan ug kalipay. Gikan sa kalibutan, sa prinsipyos kalibutan, hukasa na, balik ka sa pagkinabuhi sa prinsipyo sa Dios. Balik sa Dios kung asa gyud ka gidesign, asa gyud ka gikan. Diha nimo hinihinay mabalik ang comfort. Diha nimo hinihinay masabtan ang essence sa imong life, ang essence sa imong pagkakristohanon. Diha niyo ma-enjoy ang kinabuhi bisan sa gagmay nga mga butang ug mga achievements. Kay naa ka sa sakto nga dapit sa atong Ginoo. Amen. Walay peace sa wrong place. Walay kalinaw sa butang sa kalibutan. Again, ang pinakamalinaon nga dapit, ang pinakamalipayon nga dapit, ang pinaka-secure, well-provided nga dapit, naa sa dapit diha sa Ginoo. Amen. O ang Ginoong Hesus lang ang makahatag niya na. Let's pray. Amahan nining mga orasa, among gi-confess ang among mga sala. Daghan na mo, Lord, ang nahimong piniriso sa among mga wrong thoughts, wrong motivations, wrong principles, wrong influence, wrong activities. Sige mig practice nining mga wrong nga mga butang, Ginoo, pero sige mig pangita sa kalipay ug kahayag sa kinabuhi. Ginoo, salamat nga imo ming gi-remind nga sukad na imo ming Kristohanon na bag-o na gyud tanan ug dapat mi magkinabuhi diha sa kabag-uhan. Dapat mi, Lord, magkinabuhi sa imong prinsipyo sanglit. Diha mi mahimong malipayon, malinawon ug masabtan gyud ang among kinabuhi. Ginoo, dad-amig balik sa imuhang sabakan.
i-restore among fellowship, i-restore, Lord, ang among joy, among reputation, ang among inner peace, Lord, ibalik pinagi si mong Holy Spirit. Ibalik, Lord, ang among integrity nga gitamak-tamakan nagmaayo, Ginoo, sa kalibutan. Ibalik, Lord, ang essence sa amuang pagkinabuhi. Tagaimig kasing-kasing nga dali lang maghinulsol, dali lang mo paubos, aron dali minimo, Ginoo, dadon unsay purpose nimo sa among kinabuhi. Pasaylo ami amahan sa tanang sala sa among kasing-kasing. Bag-uha among kinabuhi, usba among perspective, tagaimig positibo, grounded sa kamatuoran nga mind setting. In Jesus' name, Amen ug Amen.